Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Cash for Work program gihanyag alang sa tricycle driver sa Davao City nga walay prangkisa. Desisyon sa ICC sa jurisdiksyon kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Ipagula na mga Davaoenyo positibo nga makauli ang kanhi Pangulo. Usa ka gasolinahan sa Buena Vista, Agusan del Norte gisiradaan tungod walay dokumento. Mga iligal nga paihi sa Agusan del Norte ug Surigao del Norte natala kapin 12 million pesos nga fuel products na kumpiska. Mga tanom nga asparagus sa Jensan nangamatay na tungod sa sobrang init sa panahon. Mga mag-uuma nabalaka na. Og fur baby nga kauban sa pagpamasahero sa usa ka driver gikalingawan tungod literal kining barker sa eksena. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.